Usa ka bata nga sukad sa pagkagamay pa niya giyawaan o gisudlan sa daotang espiritu o ang iyang lawas giposes ni ining espiritu nga dautan. Ang amahan nahingawa, busa ang amahan nangita gayud og paagi nga ang iyang anak mamaayo sa maong balatian. Hangtod nga miduol siya sa iyang mga tinun-an ni Jesus o mihangyo nga ayuhon nila ang bata. Apan bisan giunsa na sa mga tinun-an sa pagpapahawa sa yawa, ang yawa wa gyud mohawa, diha ra gyud siya. Atong hinumduman nga dunay panahon nga gisugo ni Jesus ang mga tinun-an o gihatagan sila og gahom sa pagpapahawa sa mga yawa. Apan ining higayuna, sila mismo nga mga tinun-an natingala nganong wala sila makahimo sa pagpapahawa ni ining maong yawa nga may sulod sa lawas sa usa ka bata. Musa ang amahan pagkakita kang Hesus, so miduol ngadto kang Hesus o gidala niya ang iyang anak o giingnan nga giangyo nako ang imong mga tinun-an pagpapahawa sa yawa apan wala sila makahimo niini. Nakaron mingon siya nga tabangi in taon ko kun makahimo ka. Usa ka paghangyo pero dunay doubt kun makahimo ka. Musa miingon si Jesus kaniya, unsay kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. Mao na itubag ni Jesus. Busa sa dihang nagkaduol na ang mga tao, miingon si Jesus ngadto sa amang ug bungol nga espiritu. Gula o pahawa ayaw na gayud pagsulod kaniya o gipakirig sa maong espiritu ang maong bata unya migula siya. Daw patay na ang bata apan gigunita ni Jesus ang iyang kamot o ang bata naulian naulian sa iyang panimuot o siya mitindog o gihatag na ngadto sa iyang amahan. Karon ang mga tinun-an sa ilang kahibulong kay wa man sila makapagula sa dihang sila na lang o si Jesus miingon sila nga nganong wa man mi makapagawas adto nga yawa. Miingon si Jesus walay lain nga makapagula nining matanga sa espiritu gawas lamang sa pagampo. So dunay duha ka importante nga mga butang atong hinumduman nining dapitan. Una, ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. So importante ang faith. Unya kay itong tanaw nato si Jesus nakahimo sa pagpagawas ni ining maong espiritu. Ang mga tinun-an wala. So sa ingon sa Ginoo, ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. So diha mismo kang Kristo, maingon ta nga in Jesus there is the fullness of faith. Si Jesus hingpit nga nagtuo. Adunay pagtuo ang atong Ginoo o kining maong pagtuo hingpit. O kay doon naman say hingpit nga pagtuo makahimo siya bisan unsay iyang buhaton. Pagpapahawa sa mga dautan, paghimog milagro, pagpakaon sa mga gigutom, pag-ayo sa mga masakiton, nahimo ni Jesus. Kay ingon siya, ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. Musa makita nato nga sa ebanghelyo gipasabot ka nato nga si Jesus adunay pagtuo o kining maong pagtuo tibuok, whole and entire. There is no doubt in Jesus. So mahimo niya bisan unsa nga iyang pagabuhaton. O kitudloan kita nga importante kining pagtuo mao nga when we believe something is taking place. A miracle will happen if we believe. Kinsa man ta mutuo kang Kristo. Dili kita magsalig sa atong pagtuo tungod kay ang pagtuo nato nga kita maoy kuan lig-on tungod kay natay pagtuo. No, ibutang nato ang atong pagtuo kang Kristo. Manang have faith in Jesus. Na atay pagtuo, pero ang atong pagtuo
mamahimong huyang. Kay kung makasugat kita og mga suliran sa kinabuhi, makasugat kita og mga bugat nga trial sa atong kinabuhi, ang atong pagtuo mo waver, mo bawg-bawg nga atong pagtuo. Apan kung ibutang nato ang atong pagtuo sa Ginoo, ang Ginoo atong gisandigan, ang Ginoo nga atong gitawag o gisangpit sa kanunay, siya ang adunay hingpit nga pagtuo o siya makahimo sa tanan. Ikaduha nga punto nga atong hinumduman nga dunay mga gitawag nato nga level sa mga daotang espiritu. Dunay kanang kuanra huyang nga espiritu nga daotan, dali ra papahawaon, doon na po'y maldituhon, doon na po'y isugon. No, kanang isugon o makig-away gyud sila nimo, kanang isugon o mugunit gyud sila sa ilang giposes nga bata, kanang isugon di sila buot nga muhawa. So sa kanang sa Ministry of Exorcism na ay yawa nga dali ra papahawaon, mahadlok nimo, mahadlok sa kanang tawo nga adunay pagtuo kang Jesus. Doon na po'y mga espiritu nga gahi kaayo, makigbugno gyud sila. Busa miingon si Jesus, kining mata nga sa espiritu mapagawas lamang pinaagi sa pag-ampo. So importante nga ang usa ka tawo is prayerful. Kung ang tao adunay pagsalig kang Kristo, lisod makasud ang yawa. Kung ang tao adunay nabatasan nga pag-ampo, ang imong kaugalingon, you are protected. Kay ang prayer is connection to the Lord. So kumao ni, ang imong prayer, connection to Jesus, nga imong gituuhan. Okay, your connection is active. Dili ka basta-basta mabuntog sa mga daotang espiritu. Ganong kisa may kasagaran nga kanang masudlan sa mga espiritu nga dautan. Kasagaran nila nagpuyo sa sala, wala na'y pangumpisan. Kasagaran sa ila na ay mga anting-anting, mga patuo-tuo, mga objects of superstitious, gikan sa lain-laing kultura. Kasagaran kanila way simba-simba, kasagaran sa ila dili na mag-ampo, kasagaran sa ila sikirag away niya ng panhimalay. So mga igsoon atong tan-awon nga unsa may entrance, easy entrance of the evil spirit. If you live in sin, if you always quarrel at home, unya kana bitong di na ka mag-ampo. Ang uban nag-ampo man ko pader. Ang pag-ampo nahimong lip service, nahimong for compliance. Lahi man ang gitawag nato nga tinuoray nga pag-ampo nga ang kinasing-kasing nga pag-ampo. Ang kinasing-kasing nga pag-ampo mingawon ka kung di ka makaampo karong adlaw. Pero ang kadaghanan sa ato, ang atong babag mao ni atong trabaho, atong kabisi. Unya pagkatapos, inigmatog na ta, maigo na ta manguros, paggawaman tumba, hagok. But prayer, may mo kang active relationship nimo sa Ginoo, kanang pag-ampo mo na active imong relationship sa Ginoo. Now karon kung active ka, connected ka kang Jesus nga adunay fullness of faith, ang yawa dili mo daw ol nimo. Tintalon kaniya apan dili siya makasulod nimo kay protected ka sa grasya sa Dios. Busa gikinahanglan nga ang tao adunay pagtuo o kinahanglan active kining maong pagtuo niya sa Ginoo pinaagi sa iyang prayerful life. Tintalon ta apan dili ta madaog. So mga igsuon, importante kaayo nga kita adunay pagtuo sa Ginoong Hesus o ikaduha kining pagtuo active pinaagi sa atong prayerful life. Manindog kitang tanan